atong ebanghelyo karon nalantan ako i-share no nga sa una hangtod man gani karon nakoy mga kaila nga moingon sila nga sabi taw ituo mo ko Ginoo, nagampo mo ko sa Ginoo, nagsalig mo ko sa Ginoo, anong ganahan mo ko musimba? Di lang ko musimba kaya nagampo mo ko niya, nagampo ko niya secretly, nasalig ko sa iya, kaila ko sa iya, pero wala nisimba sa iya. So karon og imo kong makita ang yawa man pod gani nakaila pod kung kinsa si Kristo. Kinsa ang Ginoo ila pa ganing giingon nga ikaw ang anak sa Dios, you are the son of the Most High. Pero wa pod sila nagsimba kang Kristo. Wala ko nag-ingon nga ang mga tao nga dili hinimbahon kay mga daotan na. Ang kuan mo na ang ilang iingon na kay mao pod ning uban tao nga sige simba si sudog simbahan pero pagawas mga libakira, pagawas himog nga daotang mga istorya sa ubang tao. Mao na ang ilang moingon nga sus may na lang ko nga dili hinimbahon pero dili ko manghilabot og ubang tao. Pero kana nga argumento magod kay kulang unsa kahag mas maayo nga ikaw gani sa imong kagalingon kabalo ka nga di mo ko libakira, dili ko mohimog mga daotan nga mga pulong sa ubang tao, di ka maghimo-himog istorya man gani ikaw mismo nga kabalohan nga dili na nimo buhaton mosimba pa gyud. Unsa ang kalipay sa Ginoo kung ikaw nga nagbuhat og maayo magsimba pa gyud kaniya diha sa simbahan. Ang kani nga mga sugilanon ang kani nga istorya kay para ni sa atong mga Katoliko. Well, ang kani nga channel mo pod akong gibuhat kay para magud pod ni sa mga Katoliko nga kada bitong mura og nawad-an na sila og pagtuo sa Katoliko nga simbahan. Para ra gyud ni sa mga Katoliko. So kung kinsa mo ganitong dili Katoliko, di pwede ra gyud pod mo nga dili mo tan-aw niini, pero kung gusto mo nga kana makabalo pod sa pagtulon-an nga Katolikan hong pagtulon-an, pwede ra pod mo tan-aw. So ang punto lang diri nga bisan magani ang mga yawa nakaila sa Ginoo pero sila nagsimba. Kita nga mga Katoliko nagtuo ta sa Ginoo ug dapat pud ta nga magsimba kaniya diha sa santos nga misa. Kay diha sa santos nga misa masinati nato mismo si Jesus diha sa santos nga Eucharistia. O tinuod nga Ginoo mismo na sa atong kasing-kasing nag-uban kanato kanunay sa kung bisan asa ta padulong. Pero man gani diha sa santos nga misa, sa santos nga Eucharistia, diha nato siya masinati, diha nato siya magunitan, diha nato siya madawat, nahimong tangible ang Ginoo bitaw kanang mahikap gyud nimo magunitan gyud mo na ang iyang gusto pod